Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Doon na yun nakapunit atong maong picture, abay. Pira ka bay, nagtuog yun kong nadagit tong milkshake bay. Mura sab na. Bay, tanawa. Ang usa. Masabay akong tanang. Kana, good. Aw, musuliyo man na. Musuliyo sa dato. Dinhi man gilabay sa tubangan sa Mausoleo ang batang gikuhaag kasing-kasing. Ang, no? Tuod, no? Saan kay buti pa sa buti ni no? Ngano dinhi man gyud gilabay ang bata? Ah, sulagma lang tingali ang tanan. Kaha? Ay, panuway. Ya, Panuway. ano ganina raman kang nagsigig. Tuyok-tuyok diya siya. Ambot. Pero diligid ko mahilo na ang magunahuna sa batasan ni Johnny. Ungo na gyud ning tawhana. Wala di kay huna-huna nga mo biya din siya. Ay wao na. Naglagot kong nagunahuna ni Johnny. Kinahanglan makapangita tagpaagi nga magukod siya sa mga tao kay ungo siya. O niya, kung gukdo na siya sa mga tao, kay ungo siya siya. Di ka tamaapil o gukod sa mga tao nga nahibaw man ang uban nga paryente ta. Ay mao man gani nga mangita tagpaagi nga masuod gyud sa hunahuna sa mga tao nga si Johnny ang naungo kay gidawat niya ang bato ni Papa. O niya, kay anak man ka nilulupilo. Di ka kainitan sa mga tao. Ay, dugay naman kong nawa din eh. Busa dili magduda ang mga tao nako. Gawas pa. Si Johnny ang nahibawan sa mga marites inigdapita nga midawat sa giwarawara ni Papa. Busa anak ta magsugod diha. Hmm? Kung kita mismo nga paryente ni Papa ang muduot ni Johnny nga ungo siya. Aho, tuhuan kita nila. Pero kadugo man nato siya. Ay o lagi. Hato siyang kadugo. Pero siya man ang pinili. Tuod, no? Kinahanglang ilhon mo ang kaaway ni Johnny sukad pa sa una. Kanang tao nga dali rang masuko ni Johnny. Kuhan siya, si Dindo Pater. Ha? Hmm. Dindo Pater? Mao na siya ang anak ni Darwin Pater. Ang anak sa nag-donate anang minteryo. Mao ba? Kontra kaya na sila sa Johnny. Na, hapit magaya na sila magkasukmagaya dito sa minteryo. Okay. Kana, mao nang atong sikitan. Ako'y bahala siya. Musud kong trabaho sa ila. Ang pagutana, pasudlon sa kahaka. Uy, kinsa mga asgate? Hindi ka nabi. Uy, kailan ko ini? Mayong adlaw diha, Dindo. Puldo, Ah, ikaw na! Ngaw niyam ka? Gisugok kang Johnny? ni ako kay naglagot ko ni Johnny. Unsa? Nakakita kay ning gara sa kumbukton. Agi ni sa murambol siyang payag. Unya? Nganong niyam ka? Nakinanglan kong trabaho. Nay, bakante sa inyong tindahan? To, Nagkinahanglan tag security guard, Dindo. Uy. Mayong adlaw diha, Nyor. Mayong adlaw. Supla siya. Magsabot me. sige. Sod. Mamauli ang tas payag, abay. Klaro na kayo nga tuan ni Milchi ang retrato ni Lolo. Imatong kaon? Kung makita mi. Oh, sige. Muna man og doon na gyud ni connection ni Lolo ang mga musuliyo nga iyang gipang tudlo sa retrato, no? Bitaw no? Kung buhay pa untas Lolo, ako untas siya mapangutana. May lain kang mapangutana, abay Johnny. Unsa? Kinsa man? Ang nagkuha sa picture ni lolo nimo, ang kudakir. Klaro man kaayo
Nga lain ang nagkuha sa picture ni Lolo samtang nagtudlo siya sa nicho. Kay tibok lawas man ang nakuha. Layo-layo gamay ang nagpicture ni Lolo nimo. Gusto ka, abay. Oh. Ngano miho nung makaglakaw? Mamalik ka sa musuliyo, abay. Nagilabayan sa patayng lawas bata. Oh. Na, Ha? Ay, taba, oy! Abay, huwat ako, oy! Unsay imungan? Poldo Amasio, sir. Amasyo. Puro magparente ka sa mga altruso. Sa mga ungo. Ha? Layo na kayo ming pagka-parinti. kontra na sila pa. Kontra na sila. Bawa ko na. Bitaw. Magkasaad ka ba yang imong loyalty arena mo? Uy. Kung loyalty lang ang hisgutan, wala'y problema. Akong ihatag ninyo ang tibuok na kong loyalty. Dawat ka na. Makasugod ka na dayon. Unsa? Nadawat dayon ta sa mga pater. Tiya. Gidawat ko samahan ni Dindo. Uwa siya mahadlok nimo. Wa man. Ako man sila giingnan nga layo na kayong ako pagkaparente sa mga altruso. Ug sa akong tanaw, hindi man mahadlok og ungo itong mga tawhana. Oh, maayo hinuon. Doon na nagyuti alalay sa pagpalayas anang Johnny ni Dapita, tiya. Ug kon mulayas na siya, maguba na nato ang iyang payag dool sa menteryo. Mauna! Magsilibrar ta, tiya. Saman, klaro naman kayo ning ato kadaugan ba? Ha? Husto ka. Klaro sab kaayo nga dunay daghang kwarta nga gitigom si Papa diha sa mga haligis payag ni Johnny karon. Ug mauna ang atong kuhaon. Og makuha lang nato ang tanang kabili ni Papa. Kon mawa ni ining dapita kada si Johnny. Dihang dapita magbarog si Lolo sa picture. Dinhi. Og diring dapita magbarog ang kudaker. Gusto ka, abay. May kauban yun si Lolo dinhi sa menteryo. Nga maoy mikuha sa iyang picture. Unya, laing bantayan na to. Ha? Unsa man? Ang edad ni Lolo sa dihang nakuha ang picture. Bata-bata pa si Lolo sa picture, di ba? Gusto ka? Usa gyud kay rason nga nagpa-picture mas Lolo nimo ining mga nitso nga sa mga dato, no? Bay, Mik. Atong tanaw na pagbalik ang ubang picture nga naas Lolo. Sige. Akong ibutang din sa ibabaw sa nitso, ha? Ay lang nag-ibutang. Ato na nang tagsa-tagsa og tanaw. Ang tulo ka musuliyo nga naa sa picture. Sige. Unahon na to ning usa. Be, ambi be. Tuwarin ning dito dapita eh. Na, dali. Mauna ni ang musuliyo, abay. May gitudlo gihapon sa Lolo nimo bay. Unya lain ang sinina dinhi. Buot ipasabot nga nakuha ning picture sa laing adlaw. Narang nitso nga gitudlo ni Lolo eh. Marcela Buenaber. Marcela Buenaber? Hala, Unsa man? tan-awang liog sa babae sa picture. Uy. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!